Pwede pa? Pwede pa, pwede pa. Tara, duha na mo, ma'am. Samot nga di ko mosakay kay nakoy kauban, di ko ganahan anang naikauban uy. Sakay, boss. Ah, ay sabi, ay sabi. Dira. Tanawa ra buhok kay gilok. Hawa di abi basin makasagpa na gyud kog tawo ron ba. Hi kuya, pwede ko makisakay? Pasayro, mas gwapa pa nimo. Pero ma'am, ay kabala ka. Mas cute ka lips niya. Pula kaayo. Saan ako ni pagdali ron uy nga? Wa pa'y motor niya usa pa. Pilian ra ba kay kog motor kay ubang mga driver nga lain kayo, mga hugaw kayo, way ligo ang uban. Musakay ta humot kay ta niya. Abot atong sinina, mudikit na napay uban bahog ilok. Sakay ka, ma'am. Malamang naukos dalan di mo sakay gyud kog nay motor. Grabe, high blada ni mo, ma'am, oy. Pula ra ba kay kag ngabil? Silabot nimo pulang ako ah, kaysa sa imo yung luspad kay na imong ngabil. Ah, grabe maldita po nimo, ma'am, oy. Bitaw, mosakay ka? Musakay gani, malamang musakay gyud. Aw, mosakay man day ka. Tara. Nakaminos ka na kung gitasan ka sa akong height. Oh, putot gani ka. Ngano day unsay problema? Ay, ina putot ha, di ba ko ganan musakay anay imong motor. Isog jud kay ka, ma'am, oy. Tara naman kayo, basig maulan ba? Di ko musakay anay imong motor, taas kaayo. Ngano di man ka mosakay ka kanindot ani o tanawa baga kay spike. Unyag baga nag-spike, wa ko'y labot. Isa pa, batsi kay na, mag-ana-ana ko ana, oh. Di ko musakay ana. Masipti noong kani, ma'am. Nga, atong dalan ra ba, oh. Bati ra ba kayo? Og isa pa, ma'am. Ang namasahero diri, ako ra. Wa na ilain. Di yung kakalakaw anay mong trabaho. Hindi na, ma'am ba? Kay isa ra ba yapon? Pwede pa? Pwede pa, pwede pa. Tara, duha na mo, ma'am. Isamot nga, di ko musakay. Kay nakoy kauban, di ko ganahan anang naikauban, uy. Sakay, boss. Ah, ay sabi, ay sabi. Dira. Tanawa ra, buhok kay gilok. Di ko musakay. Tapos, ma'am, ihatod sa ako na eh. Balikon lang tika. Ah, wa ko'y labot. Bisan pag mubalik ka diri. Di na ako musakay anay mong motor. Ma'am, hatod sa na ako ni ma'am. Asa naman yung mga motor, uy? Paligsik na lang, wa pagyapoy ni abot isa. Uy, ma'am, wa pa kakalakaw? Wa pa, wa gyud niabot nga motor diri, uy. Uy, kaluoy, ging na bitaw ka nga sakay sa kuha. Naabot na unta karon. Oh, niabot na unta karon pero manimahog gyapon kog ilok kay imong gikarga bahog ilok. Grabe pud ka, ma'am, oy. Usa pa gipundo nimo diha mamasahero na dito. Di gyud ka mosakay, ma'am? Oh, ulan na ra ba? Kung mosakay ka ihatod ti ka dayon. Tagay kog rason no, mosakay ko nimo. Ay, rason? Serbisyong totoo. Ang pliti barato ra kaayo. Lakaw na, uy. Sayang-sayang ra kag oras. Ya, ma'am, sige, di man gyud ka mosakay. Mamasahero sa ako sunahan. Motor ba? Motor? Asa naman yung mga motor, uy? Tigsik naman, oy. Mingaw kay sunahan, ma'am, oy. Ikaw na pod. Wa ka kunin ang dalan maguba na sige balik-balik nimo pangitag laing pasayro dito, oy. Sige makagbalik-balik diri sa kuha di lagi kumusakay nimo. Boss. Ay, kume. Ay, sakay na. Oh. Happy ka bang ilok kaya? Ma'am, magliyog ka mo sakay. Abtan kag kwan diri. Gabinaan ka. Atod sa nako ning pasayro, ma'am. Ihatod na dito bisan pag-asa na wa koy labutan na. Ay, ma'am. Ma'am, ulan na kayo. Wa pa gyapon kakasakay. Hawa di abi. Lagot kay kasi balik-balik. Ma'am, kabalo ka sa akong pagbalik-balik? 500 na akong kita. Unsay labot na ko nangutana bare ko nimo pahawa di abi. Ma'am, di jud ka masakay, ma'am. Bahala ka, ma'am. Abtan jud ka diri gabi, oh. Hapit na mong ngit-ngit. Ah, baka di ang kaya, ma'am. Ma'am, ikaw lang gihapon? Hey! Hawa di abi basin makasagpa na gyud kog tawo ron ba. Hi kuya, pwede ko makisakay? Uy, gwapa. Oh. Ma'am, pasayro, mas gwapa pa nimo. Wa ko'y labot, wa ko'y labot. Tara, pasakya na. Pero ma'am, ay kabala ka. Mas cute kag lips niya. Pula kaayo. Okay ah. Matik, ali. Ma'am, di ka mosakay? Oh, hapon na kayo. Atol sa nako ning pasayro. Sa man ni, uy. Hapit na magngit-ngit ba? Wa pa jud ko kasakay. Mentag mo balik ko siya ron, uy, kay mosakay na lang ko. Uy. Wala pa diya yapong kakalakaw, ma'am? Wala pa gyud. Pangyo ako, be. Mosakay na lang ko nimo, be. Na, ma'am, last biyahe na ko to. Mugarahin ako, kapoy na kayo niya. Dako na pud kog income, ma'am. Sir, sige na, sir ba? Pangyo ako. Late na ko ani ba, oh? Sorry kay ma'am, kay human naman ko sa akong kuta niya. Puno na pud akong bulsa. Amping diya, ma'am, ha, kay kaning lugara, daghan ra bag mamino ang dire. Nya, una ra ko, ma'am. Amping diya.